Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni nirepostang sugilanon, Idana Ibarra. Nelson, Edana, Salamat sa Ginoo nga ni Arde ka din. Unsa man, okay ra ka? okay ra ko, Nelson. Nahibaw na ba mo sa hitabo na ako? Oh, gitawgan mi ni Papa og siya misulti na mo sa tanan. O tuwa na siya mga pulis nga misusi dito sa Luntao. Wa ba ninyo makita si Ronnie dito? Way tao dito, Leslie. Apon, naidaghang dugo. Kinuo ko. Leslie, sultihin mi sa tanang mga nahitabo. Sultihin mi, Leslie. Malagmit, nakadagang taglayo si Ronnie o nga, namatay. Mayroon tagdamatay to siya. May ta. May ta. Mo lagi. Kung nabulobol yun ni mo siya, sigurado yung patay to siya yun. Sigurado gid kong napatay na ko siya. Okay, Leslie. Nakay dakong samad sa imong kamot. Ay siguro nga, dadon ka na mo balik sa ospital kay ron nga matambalan dayon ka. Time pa una, Nelson. Doon na pa ko importante isulti ni Edana. Sige, Leslie. Mag-istorya lang unya ta. Kinahanglan nga madaon na ka sa ospital aron matambalan dayon ka. Pero, Sige, Leslie. Badong. Sige, ato ning dadon si Leslie sa ospital. Napaimutan na magbalik si Leslie sa ospital, pa. Mayo kay. Wa siya maunhi ni Ronnie. Papa, naibaw kong lisod gini pa sa iluon si Leslie. Pero, ninghigayon na, muhangyo ko na mo nga ato siyang suportahan. Nagginangan kay siya nato. Kay kung ato siya pasagdan, sigurado ko nga doon nagi daw tang may tabo na Leslie. Tinuod na, Sir Piping. Kung mahimo lang unta, mga yuta og proteksyon ni Hepe aron mabantayan si Leslie dito sa ospital. Wa na ko'y labot bisag unsa pa'y mahitabo niya. Kay kining tanan, ilang mga tinuyuan. Papa, Usto na, Nelson. Kay usbon ko. Di na ko mag-usik pa o panahon niya. Kay bisag ang iyang kinabuhi, dili papaigo. Aron ibayad sa mga inosinteng kalag nga nangamatay tungod nila. Inoon gusto na kong hisgutan kung asa nagit karon si Rudy. Ang tanan kinahanglan og ebidensya kung buhi pa ba siya o patay na. Dako nga kung pagtuo nga dakong buhi pa si Ronnie hangtod karon. mausap na akong pagtuo. Pero ang pangutana kung asa na ka siya karon? Mao ni nga atong gikahadlukan ron. Kay sigurado ko nga manimahos gud siya natong tanan. Wa siya piliun kutob sa iya makita. Pwede niyang panimaslan kay dili na niya makontrol ang iyang kaugalingon. Tungod kay mando kini sa bato nga iyang gihuptan karon. So, unsaon man nato pagbuntog siya, Hidana? Ha? Kung mabawi lang gyud nato ang bato. Maura na'y bugtong paagi nga mabuntog nato siya. Kadiyot kay nanawag si Badong. Hello? Sir! Oh, Badong. Sir! Naunsa man ka? Dagang gipatay na sa ospital, sir! Oh. Dili Ronnie! Nga! Gikuha sa Leslie! Unsa? Sige, Badong. Magkita ta. Padong naman dia. Sige, sir! Magpaabot niya nila eh! Sige, bye. Usay na itabo, Nelson. Papa, daghan ko nung gipamatay si Ronnie sa ospital. O gidagit niya si Leslie. Unsa? Nagtuka nga magkalintuwas ka na ako. buhi ilagi ko salbahis ka, Ronnie. Buhi ko! Tungod ni mo daghan ang namong. Basula ang imong kaugalingon kung anong nabuhat kininako. Ikay nakaingon nining tanan, Leslie. Hunungon na ni natong binuanga, Ronnie. Wa tay makuha ining atong gihimo. Hunungon? Sa imong gibuhat na ako. Inon ko ni mo nga hunong, ha? No way. Ang dakong sa nga imong nabuhat,
kinahanglang imong bayran. Utang buot, Ronnie. May panahon pa aron bag-uho na tong tanan. Wa na kaya ngayon bagoon, Leslie. Tanaw ang imong kaugalingon. Naagnas na ang imong mga panit ug kanawasan. Di na ti kapaantuson pa og dugay. Gusto na ko nga ikaw mo'y unang matapos. Kita kini. Kung unsay imong gibuhat, mausap kini ang akong buhaton niya nimo. Kasamot ka! Ronnie, ayaw, Ronnie! Kung nagbinutan ka palang unta na ako, di unta na mo sangpot singon ini. Pero ikaw, kay traidor ka man, mo ni ang may tapo nimo. Zaman, sakit o hapos? Ronnie, maluoy ka. Gusto na. Gusto na ang akong naong, Ronnie. Hindi pa na mao. Paantuson pati ka hangtod ka mamatay sa mainip. Ayaw ka malaka. Sauron ako kining imong mga dugo. Grabe gid kay sir. Wag gid si kaluoy nga gipangduslak ang mga tao kutob siyang magyan. Mga nurse ug doktor. Wag gid pa sa ilua. Grabe gud siya ka demonyo. Mulagay. Wanang yun na siya kaluhoy dyan. Ngayon na lang gani kay nakatago pa mi dayon. Di kung mapab, hasta kami iya pa mong pamatyon, oy. Pastilan na game. Si Leslie, wa ba niya unsaa? Mao lagi sir. Iyang giguris Leslie unya. Nagdali sila gawas niya. Paspas ginawa oy. Ang pangutana kung asa na ka ni Dad Leslie. Delikado gid kaayo ron ang kahimtang ni Leslie. Kung dili siya nato matabangan. Milihok na karon ng kapulisan aron nga pagsulbad nining kasuha. Kinahanglan nga magbinantayon gud ang tanan kanunay. Kay dili nato mahibaw-an kung kanusa na usab maghimo og kasamok si Ronnie nato. Sigurado ko nga kitang tanan mao iyang panimaslan. Oh, may nanawag. Kadiyot akong tubagon. Hello? Kumusta, Idana? Oh, Ronnie? Kumusta na nga kong prinsesa? Ronnie, hain na si Leslie. Wa kay angay kabalakan, Idana. Okay lang tanan. Niyaras kong tupad si Leslie. Paminawa. Idana, tabagi ko ninyo! Leslie, kumusta ka? Idana, mitawag yung ko nimo karon tungod kay gusto ko nga imo kong tabangan. Ronnie, buhi si Leslie. Ayaw siya gunsaa. Yes, Idana. Akong ipaniguro nimo nga wagi daw tang mahitabo ni Leslie. Basta magtinabangay lang kita, Idana. Usa naman sa inaasay mo huna-huna, Ronnie? Gusto kong magkita ta. Ato ning sulbaron sa malinaon nga paagi ang tanan, Idana. Di ko gusto gubot. Di ko gusto nga doon na pa'y laing maangin ini. Bugtong ikaw ra ug ako. Alang sa kaluwasan ni Leslie ug alang sa kalinaw sa tanan. Walang siya musulti nimo kung unsa iyang tuyo nimo, Idana. Wa sige sultin ako. Basta kay magkita lagi ko nami. Asam ko mo magkita. Manawag ra ko no siya og balik kung asa mi makita. Unya, unsa may imong huna-huna karon? Sundon ba nimo ang iyang gisulti? Gikinahanglan gyud Nelson para sa kaluwasan ni Leslie ug natong tanan. Pero ikaw, Ayaw kapalakan ako. Naibago ko nun sa una ko sa pagdasi, Ronnie. Idana, kinahanglan nga ubanan ka namo. Ayaw na, Nelson. Dili mahimo nga muuban mo na ako. Mabutang hinuon sa dakong peligro ang imong igsuon kung ato siya supakon. Pero Wala tag igong oras aron tason pa nato ka ng mga butanga. Basta, sundon lang gid nato ang tanang gusto ni Ronnie. Mo lagi. Pastilan. Namo na nakalisod doon diya kay kanagod si Danagod di yun na mapunga na to kung iya yun ang gustong imo ng butang nga makaayo sa tanan bisag
Bisan pag ang iya pang kinabuhi mo mabutang sa dakong alanganin. Bitaw, oy. Nga nang anak ginang kinaiyang idana, noy. Ha? May anak may kinaiya. Mau lagi. Wan ba, kaya sa ako magunang gingunin niyo, God. Nga kana si Dana, God. Liwat kayo na ang iyang kinaya siyang amante na daw. Bitaw. Tinuod na, Bads. Kami saksi gid mis kabuutan sa amahan ka ni Adto ni Idana. Ug dili sa gid tumahadlo ka mo sukol bisag unsa ka kuyaw sa sitwasyon. Dili tumahadlo ka mamatay ug mo ni kinaiya ni Idana pud karon. Sayang nga, Puloy. Sayang kayo. Gwapa ba si Dana? Nya, naabay si Sir Nelson nga nagpaabot niya. Sayang gud tinod, sayang gud. Magampo na lang gid ta, Bads, nga way daot ang mahitabo ni Idana. Hay, paita. Siro naman kong kaniya. Maulagi lang, may. Nag-goal kayo si Sir Nelson kay gusto man niya nga pugga si Dana kay naibaw man siya nga delikado kayo kung makikita siya ng Ronnie yun. Mau lagi. Delikado man. Wag ite mahimuhan na ba dong, Bads. Pero nako'y nindot kayong ideya, Bads. Ha? Unsa man eh? Di lang tayo magsaban ni Dana. Okay. Ato siyang sundan kung asa sila magtagbo ni Ronnie. Pero mabantayan yun nato siya ug matabangan nato kung pananglit dunay daw tang buhaton si Ronnie. Maobita niya akong isulti ni Sir Nelson. Nagduduham sa siya. Uy, nagtubay-tubay. Gaduha. Basta lang nung nagduha-duha man sa siya po. Nahadlok siya nga masuko si Dana. Kay may baahad man si Dana. Nga wagay papilo na to bisag usa. Kay siya rin kuno ang bahala nga muatubang ni Ronnie. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!